Mga maigsoon, nagkagamay na ang ato ang panahon ato ning pahimusla, no? Kung buot mong mupadangat sa inyong mga mensahe, tawag lang sa ato ang Pagtuki Mobile sa numerong 0920-415-3307 o baka sa 0932-859-5919 o gatong Pagtuki Hotline ang numerong 256-1679 o baka sa 255-5754, no? Haron mapadangat ang inyong mga pagpaambit o ganyong mensahe, no? Alang sa atong tema karon og inyong baka sa pagpalambo sa ato ang programa mga igsuon, no? So kana mo ni ang mga developments karon sa pagsaulog nato, no? Ni San Pedro Calungsod human 7 ka adlaw ang nialabay sa iyang pagkanonize. Nining mga panahon nagsigi na ang duaw nasod, no? Naguna dito sa 7 ka mga lugar sa northern Luzon, northern part din sa Pilipinas, no? Unya 7 ka lungsod ug usa ka syudad ang bisitahon sa dili pa moanhi dinhi sa tua sa Cebu. Unya inig ka November 30 pagahimon ang National Thanksgiving Day diha sa South Road Properties, no? Sa November 30 na siya mga igsuon. Hapit na, no? Pila-pila na lang kaadlaw, paspas kay mudagan ng panahon. Unya ang matud pa sa akong nahibawan nga hapit na gyud mahuman, no? Ang templete diha sa SRP mga igsuon. Sa katapusan akong nahibawan na nasa mga nilapas na sa 70%, no? Nga mahuman na gyud, no? Ang ato ang template diha nga ipahigayon alang sa Thanksgiving, no? Diha sa SRP alang kang San Pedro Calungsod. So mo na karon nga nagsigi ang duaw nasod. Unya sa local pod nga version aduna say mga gipahigayon nga local caravan, labi na gyud gipanguluhan dito sa parokya sa Kalungsod parish dito sa Cantabaco, no? Nya gipanguluhan ni Father Russell kanang sungkad nga maoy nagpahigayon kuyog sa iyahang mga maabtik nga mga parishioners, no? Labi ni gyud sa parish pastoral council ug ubang pang mga mandated organizations diha sa inyong parokya. Among gipadangat ang amo ang pag-congratulate among sa inyong mga aktibo, no? Nga pagpahigayon sa mga kalihukan lokal alang sa pagsaulog ni San Pedro Calungsod, no? So kaninyong tanan again, congratulations, no? Unya blessed kay mo kay naa mo kamugi unang nga parokya nga natukod, no? Alang ni San Pedro Calungsod. So kaninyong tanan, congratulations. Unya manghinaot nga magpabilin, no? Ang umudaghan pa ang mga devotees, no? Labi na gyud diha sa inyong lugar ug ingon man sad dinhi sa tibok nasod nga mudaghan pa, no? Ang ug muhugot pa nga to ang pagtuo kang San Pedro Calungsod kay siya Bisaya, no? Sa kabisayan saint nya magpasalamaton kay ta nga duol gitas kasing-kasing, no? So ang Pilipinas adunay 2 ka santo, si San Lorenzo Ruiz de Manila ug si San Pedro Calungsod, no? So mao na nga magpasalamat ta kitang mga Pilipinohon nga aduna tay mga santo nga maoy mo intervenir nato, no? Didto sa laing kinabuhi, no? So mao na nga ang atong mga pangaliya ug ingon sa atong pagpasalamat, no? Atong ipahinungod ngadto kang San Pedro Calungsod mga igsuon. So mao na nga swerte kayo tang tanan. So usas mga hiyas, no? Nga angay natong pagkatunan ug atong puy-an, no? Nga ni San Pedro Calungsod kanang iyang pagka matinud-anon, no? Ang iyang lig-on nga pagtuo, no? So sa iyang pag missionary work ngadto sa Guam
iyang gipakita, no? Ang iyang debosyon, no, ang iyang commitment, mga igsuon. So manghinaot nga ang atong mga kabatan-unan puy-an usab, no, sundon usab ang mga hiyas ni San Pedro kalungsod, no, nga mao ni siya ato ang modelo sa mga kabatan-unan. Ug iyon masab sa mga katawhan, no, dili lang sa mga kabatan-unan, kundi kitang tanan nga mga katawhan nining panahon karon nga daghan na kaayong mga kahigayunan nga usahay malayo ta, no, sa atong espirituhanon nga pagtuo. Siguro this is about time, this is a call, no, for us nga atong palig-unon, atong padayonon ng atong espirituhanon nga kinabuhi. Bisan pa niining kalisod sa panahon, di na to kalimtan nga aduna di ay tay responsibilidad sad, no, nasa di ay tay atong mga kaakuhan nga diin atong tan-awon, no, ang ato ang espirituhanon nga bahin, mga igsuon. So nindot, no, kung ang katawhan aduna niining maong mga hiyas, no, aning mga virtue, no, nga anaa ni San Pedro, mo ni makapabalik na to, usab, no, sa dagan sa atong kinabuhi. Kay niining panahon karon sa kunang giingon, daghan na kayong mga usahay di na ta mahibong na lang ta, no, nga mahitabo man ni siya. So mo na ang nagkinahanglan tag mga divine intervention niya. Usad na niya na ay maka-intervenir nato sa kunang giingon si San Pedro kalungsod nga ato gyud, no, dinhi sa Visayas. So muna nga liguno nato ang ato ang pagtuo ug sunod, no, sa iyang mga buhat ug mga kinaiya. Kay kini makatabang ra gyud siya nato, mga igsuon. Labi na gyud sa atong mga kabatan-unan karon nga pwede mong muhimo og mga lihok, no, mga buhat nga diin maka paambit o mapadangat na to nga sa mga kaigsuonan alang sa kalumbuan, no. So mo ni importante karon, mga igsuon. So wala nagkikitay panahon, manghinaot mi nga sa atong panag-uban karong buntaga nakahatag mi kaninyo og pagtulunan, nakapaambit mi ninyo sa kinabuhi ni San Pedro kalungsod nga diin mo'y atong gabayan sa ato ang pagpalambo sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi ug ingon man sab gabayan nato sa ato ang sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi, no, mga igsuon. So once again daghang kayong salamat ug dinhi natapos ang atong tulumanon sa ngalan sa akong kaubanan si Patrick Tabada na may ato ang production manager, ka Ma'am Heidi Palapar ang ato ang program director ug ka Ma'am Dumi Chua atong chief operating officer. Unya magpasalamat sad ko nila ni Boss Roger ug ni Miss Chris diri sa ato ang technical. So kanyong tanan daghang salamat ug maayong buntag hangtod sa sunod semana sa mangtak na adlaw ug istasyon. Maayong buntag, mga Bisaya. Kay bawang mo nga hangtod karon nagpabiling gihapon nga misteryo ang naong ni Pedro Kalungsod. Ang nawang gigamit karon sa mga imahen gigaman ni Rafael Del Casal gikan sa lagway sa usa ka Visayan basketball player nga si Ronald Tubig. Ako si Pagtubig Christine, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Paring Vic, long time no see. Asa naman kagatrabaho karon? Pre, ikaw man dahi na. Katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Ninduta gud. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TESDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre. Kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gud na apply. Ug laing pagid pre. Naastig ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Nga una mo enroll na pud ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta gud ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDAS certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Madto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong motawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Sa iyong sipag, aangat ka.
Sa pagsusumikap, aangat ka sa bawat kayo, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas! Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal ug panglimpyo sa mga tunghaan makatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apil aning Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Fresh, clean, healthy feeling. That's why they make it purified, distilled and flavored, oh so right. Nature spring water, naturally refreshing, naturally thirst quenching. Fresh spring water, purified. Nature spring water, oh so right. Nature spring water, oh so right. Get big savings every time you buy 10 liters of Nature Spring bottled water. For inquiries, please call 346-2008. Og dini madapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki. Kini ang Sibianan, DYLA-AM, 909 kHz, nagsibya na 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 kHz, nagsibya